Sus, siyaga kwarta na to. Himo nung bato. Sus, taan lagi ko. Kuya! Oy, cuman. Kuya, asa mo ka kuya? Ano ko diri? Asa ka dapit? Diri. Lingkod. Ano ko dita? Ha? Diri, dita. Sabi to yun mo. Kuya, palitik kong cellphone kuya ba? Oh. Ito lang baratuhon. Oh. Saan mo yung cellphone nga? Di ba kita? Butam ka. Ha? Di ka kita. Saan mo pag cellphone? Pila re pagkuanan na kuya, maminaw ko kay gusto ko mag-TikTok ko kuya. Sige na kuya ba? Ulitin ako. Kung saan mo paghatag ng tasyo, nga wa mo kay kwarta. Akatong isa lang baratuhon lang kuya god. Ang utang lagi kong cellphone tasyo, kay bra, buwan. Ha, may pa ka na kay cellphone ako wa, di jud ko ka TikTok. Abloy kwarta ron tasyo. Sus, palitan nyo taga ditso. Noblim magay ko tasyo, kay wa ko'y pang date sa kong chicks. Di ka nakitaan mo gani ti kagahapon nga nag-ihap kag kwarta nilibo pa gani to. Tayo sa, asam ka nakakita? Nakitaan ti ka kuya sa akong damgo. Nag-ihap kag nilibo daghan kaayo. Ang naman tasyo eh, damgur na imong kitaan, di mo na tinuod. Ay dili kuya ba basin na tinuo to akong nadamguhan kuya ba. Ah, papuyo dira tasyo, o nya lang natin kwarta tasyo. Sige na kuya palitin ako kuya bisa tag 3K lang god kuya nga cellphone. Oo, Kay kuya na nagdamgo sa trabaho ko kuya nga imo sa ko gipalitan og cellphone. Lagi kuya mo na naningil jud ko ni moron kuya. Ay, kabalaka, kabalaka tasyo. Bapalitra na to. Sige na kuya karon na lang kay nag-ihap lagi ka kwarta lagi. Kita jud ko nimo nag-ihap ka kwarta. Ah, ana lang. Ingno lang tika kung nana ko'y kwarta. Kuyog ta. Asa man ta? Ato ta sa Mall of Mulmul. Mulmul usa nga mulmul. Pag-una siya nga mall. Ha? Mulmul. Mulmul mao ba? Oh. Basta ha karon ha paliti jud ko kuya ha. Oh, di ko masad karon kay wa ko ba mangutang ba magog linding. Di nakadamgo sad biya ko kuya nga. Kuan kuya kanang ikaw kuno kuya sige kuno kag pangayo og bahaw nga to ilang tasing. Oo, tinuod na maorigi mo bitaw di lisod jud karon. Paglisod mo palit cellphone bro, wa siguro tutuig pa. Siguro makapalit awa na. Oo gani kuya ha paliti jud ko kuya. Ay, aris sa mga brad. Lingkod na lang. Unsam taron? Magsabot ta sa ato kalihukan ugma. Unsi kalihukan. Klaro ni naglihok na to. Ganin eh. Lihok na to. Atong sabot dagat man. Kita bitaw ko naglihok ta. Kana. Zaman unsa to sa lubon ugma? Ako magtipa ko. Pantig bra. Ikaw. Tanan. Iyo tumupunti bra siya oh. Maghubukutan nando. Ha? Maghubukutan kita ang kigol dra. Sige basta madayon lang ato kuan. Okay ra. Unsa man oras ah? Alas 5. Ikaw, City na, city. City. Init kina. Bala lang. May nagkandang. Mataw ta tong skincare. Alas 5 lang. Alas 5 lang. Maligo. Unsa man? Alas 5 skid lang. Manuwang bam day kwarta. Unsa man ato? Ikaw, ato iprinda atong mga gamit. Wala ako cellphone dra, wala post. Porto jud ko pagkatao. May din eh, may Balik yan na ito. Yata. Wadyo ni ka chat. Aro gini mo. Oh, 9 pesos. Mahalin ka na do. Oh, puno na na kung kwarta rin. Para mahalin. Kung palit ang nibubot dong. Ito na ilalim may prinda. Do, nga na do. Dawat ka pa na do. Oh, wag ko na. Turo. Oh, turo. Kuhan din ni day. Oh, buwak oh. Rastam ko na. Bitaw ah. Yay. Tsaka tayo sa buta nila. Kwarta dito ta. Butang na dahil. Lingkod pa. Daro, lingkuran na no.
Sabon ako dahil. Adi dot, di ato kuan yun dyan. Para madayon dito ang mga babae dito. Kasi prinda sa natudaan na itong gamit ba eh. Prinda sa natudaan. Kuya, kuya, ha, cellphone lagi. Patulo sa kababaya. Ano ba niyo? Na dito. Na ikaw pat bayot. Bana. Oh, lumigas ko kung tumayo. Kuya, kuya, kuya kita, ha? Asa man? Matan ni. Ngit man ako nakitaan, kuya. Asa ba? Ha? Asa, kuya? Paghinay lang, kuya, kaya di ko kita. Oo, kuya. Kadag ka na. Di yun na to. Asa man? Adiri. Ha? Adiri. Asa na, Pete? Ah, asa? Asa naman ni kuya, uy. Nagtuha sa kong cellphone o grelo. Mahulo na laban niyo. Kuya. Oh. Asa mga kuya? Kuya. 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 Asa ka kuya? Ayoko kuya eh. Mo ko. Asa ka kuya? Pangalan ko tawa pa. Daghan ko nakuha. Anyara. Tara. Kuya. Kuya ayoko kuya eh kuya. Kuya. Asa ka kuya? Kuya. Kuya aja ko niya. Asa naman kuya? Uy, kuya. Kuya. Kuya ba? Kuya. Asa ka kuya? Anong kwarta nun? Asa na to? Uy! Hindi ako nawatas yun. Ang ganda ah! Mga kwarta na di ko ani. Pag sila kabantay, nagkuha na ko nilang mga gamit. Kita matawa na, kasigilan sa silang tabi. Kasi mga kalibutan ba? Oh, sa kang silpon na. Sisbota laban ang silpon na ba? Lah, dindot ding riluha di ay. Ano lagi tao? Sa kang tuha na? Balitok mo siya dire. Sa na to ha? Naabot na dire noon? Kuya, ikaw na kuya? Kuya, imo man ko gibiyahan kuya. Oy, awa. So sige kag abanti imo jud ko gibiyahan. Ang imo gigukod ang katunog kawatan dili no nako imong giatiman. Kuya ha, kato imong gisaan nako kuya ha, katulong cellphone nga baratuho na. Kag gusto na jud ko mag-TikTok kuya. Uy, kaluoy yung to na day. Hindi ka nakita day nga nung mag-TikTok pa mo siya. Kunahan siguro sa cellphone. Kuya ha. Kuya. Lo, sam ni kuya nan na ko'y cellphone kuya. Lo, cellphone eh. Cellphone ba ni? Kuya, salamat kay kuya ha. Kuya, imo na dai ko gipalitag cellphone. Butan mo ka kuya. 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 Uy. Asa naman ni si kuya namiya naman sad uy. Kuya. Kuya, imo naman sa kong gibiyaan kuya. Naarat ko na rin. Sige, pangipang-iin mga. Diin magkatasyo. Ha? Diin mga. Oh, diin ikaw noy. Nilakaw paghatag nimo sa cellphone. Kawan nagnaong nunggod rin. Nauna imo pag gihatag ang cellphone oh. Diin ka ni. Diin ko no ay siguro ay pangati kuya gud kay imo man ang gihatag karon. Diktong gusto pa. Ngitawag mo. Wow, ay kog atika kuya. Diin ka pasok. Huwag mo nung. Kawan ko nyo. Sus, siyaga eh, kwarta na to. Himo nung bato. Siyaga eh, mga kwarta na to kato na. No, ay mga tatawahan na ko, di ako dire. Sus, mga kwarta ang ko ron.
Nalibo yung kwarta na karon. Saya ka, yung luo yung kwarta niya kan. Dito, cellphone mo tasyo. Ha? Hindi ka cellphone. Ayoko gilara lagi kuya kay ini cellphone na ikaw jud gahatagan ni. Kaya mo sa cellphone yan yun, di ako kahatag. Wala ka. Daan ka dira ay. Kuya. Kuya. Yuri? Kaya tanay. Dur, dudro. Perdi kau nak kuat Bert. Wah, kung may beda. Ay, may Diyos. Oy, mga Bart! Sa talingaw dira. Oh, drag nang wa ang mga gamit rin. Basta ni kayo nakuha. Oh, magpupita po, dito sa ngilan. Ah, sigun ko Andra, bag-uli ka nabot, pero bago para nawa ang mga gamit. Ay, tayo nga pa sa ngilan lagi. Bago kita abot. Oh, ano na? Yung cellphone na. Oh, cellphone na. Dulo. Dulo. Kuya na tadi kuya. Kuya. Magic na tadi kuya. Hindi mo sa ako. Ay, Berto. Kuya. Kahut puta na. Kuya. Kuya. Isa ka? Isa ni. Ako marilo. Oh, ako na. Ano? Ihatag na sa kuya. Buko. Sa ngilan ko niya. Narabot kami. Kami mana kami. Picture. Ah.